Yatay na ko ni ka Mama Renz. Ay, yatag ni mo na. Oh, Ay, pariha dito. Tara, yatag na to. tara. Tara. Ay, diri ma. Kinami yatag prutas dire. Hala, prutas! Kalami ato! Ato! Naku! Hala, Renz! Prutas, Renz! Salamat ka rin sa dugay na kong pangandoy ani, Renz! Bala na mo diya mo, oy. Basta ako aning durian. Nainyuhan na ng rambutan. Ma, unta malipay ka ni ma. Gidalan ti kag rambutan. Tamisa oy. Karon day mga idol, ako di ay palipayon si mama. Kay dugay na siya, wala kakaon og prutas. Dili po day paala si kuya dira ah. Si Renz, mana oh. Nagdalag rambutan. Ihatay ni ka Mama ba? Di pa ko paalas, be. Hambugiro kay si kuya. Durian madaya ha. Ay, salamat. Doon na jud ko sa balay. Halala, si kuya, naigistorya. Karon ka Renz, ako rin mataga ni Mama kwarta ron. Kailan kini ako ah. Uy, kuya. Asa mga kuya? Yatay na ko ni ka Mama Renz. Ay, yatag ni mo na. Oh, Ay, pariha dito. Tara, yatag na to. tara. Tara. Ma? Mang, Ma? Mang. Uy, si Bibi na lagi sa dere. Asa si Mama Ben? Oy, Renz! Nako daray! Uy, ma! Nani ka diya, ma? Ari diri, ma! Kinami hatag prutas dire. Hala, prutas! Kalami ato! Ato! Naku! Hala, Renz! Prutas, Renz! Lima! Prutas, ma! Wow! Lami kini, ma! Kalami, ani! Mabisa, oy! Kamis kita, ma! Yes, kayo. Abay, durian! Kuya, pagkuha ko chili, kuya. Kaya brihan na to. Sige Renz. Lo, kalami, ani! Uy! Hala, Renz! Salamat ka rin sa dugay na kong pangandoy ani, Renz! Kamista, uy! Salamat, Renz! Ma, malipay jud mi, ma. Basta malipay ka. Salamat, Renz! Ma, may kutsilyo ma. Uy, kutsilyo, kuya. Oh, Ay, ako rin bahala ni kuya. ikaw na bahala Renz. Oh, ako rin bahala ni. Sige, sige. Sumoto, ako rin may bahala. Tanawag ko ng naon nila mama. Og ni Erika, na-shock jud sila ba? Sumoto, gisugdan na nako dira ah. Tanawag ko na akong naong dira oh. Di jud, may tsura. Gahay mo din ni Abrian ng durian no. Pero sige lang, para ni ka mama. Kayaw na ko ni tanan. Basta para ka mama, way imposible. Tanawa ni Ron, abre jud ni. Tanawa ko do, abre jud. Wow, kasarap. Makaingon jud kag yummy. Basta si Erika lagi, perting lipaya. Unsa man na Erika? Magtuon na kagkaon ba? Amping ha? Basig matukan ka. Di jud ka tuo sila mama, nga naabre na kong durian dira ah. Nya, unsa ba gibabad niyo ma? Kaon na. Sige. Kaon na to. Awan, lami gina. Sige, ah. Abola na mo diya mo oy. Basta ako aning durian. Nainyuhan na ng rambutan. Ay ay. Kalami.
Wait!